Nihigayuna sa Iranato ang labing awahing sitwasyon sa Cebu South Bus Terminal. Ilabi na nga daghang mga pasahero ang nidagsa dinhi sa syudad human sa long break nunot sa Semana Santa. Ug adunay live report si Fem Marie Dumabo. Fem? May baguhay lang yun no, nga nag-abot-abot dinhi sa Cebu South Bus Terminal ang pipila ka mga bus nga gipangsakyan sa mga pasahero nga gikan sa Southern Cebu. Lakip na usab ang mga pasahero nga gikan sila sa silingang mga probinsya sama na sa Dumaguete City. Ug gani karon ni mahigayuna adunay pipila ka mga minibus ti sila may ug mga kapuso nga nag-abot gikan ni sila sa Southwest sa maingon ta Barili baron dito sa Badjan nga mga pasaherong nag-abot-abot kasagaran na nila to makita nga mga estudyante ni sila uban na nila kuy usab nila ilang mga ginikanan ang uban na ni mga trabahante na kay aton hibawan karon manggod nan working holiday tungod kay gisibog ba ng araw ng kagitingan. So ang uban na ni mga estudyante ni siya nga mga tinun-an sa universidad ug sa mga kolehiyo samtang gitugan sa tuang tigpamaba kun sa mga nagdumala dinhi sa Cebu South Bus Terminal Carmen Quijano nga nagsugod ang pag-abot-abot sa daghang mga bus sa kayang mga pasahero alauna ganiyang hapon gabot-abot ni sila ang tungod lang pod kay adunay panag nahitabo ko na sinati nga pag-traffic diha sa dakbayan sa Karkar padung na dinhi sa lungsod sa Maninilya ug sa ubang parte sa Talisay City hinungdan nga kaganina adunay gyud mga pagmingaw pod nga nasinati dinhi sa Cebu South Bus Terminal sa pag-abot-abot sa mga bus. Gilantawan nila nga posibleng ang dagsa pa gyud ining mga bus nga gikan sa probinsya sa Sugbo hangtod pa kini unyang kadlawon tungod usab kay uban base nang iyawat pa usab nga makapatas taas pa sa ilahang bakasyon. Samtang ato sab nakita dinhi may sa South Bus Terminal aduna usab pipila usab nga mga pasahero usab nga bag-o pa po disakay sa mga bus kay kini sila mo padung na po sa probinsya or sa silingang probinsya sa silingang probinsya sama na lang sa Dakbayan sa Dumaguete or kato sa padung sa Dapitan kato padung sa Mindanao nga dinhi nigikan kay matod pa man dinhi pud usab sila ni pahigayon or nag-observe sa ilahang Semana Santa or ang uban sab dinhi usab nagbakasyon sa Cebu City ang uban usab dito sa Northern Cebu hinungdan nga pipila pa usab gihapon ato kita nga mga pasahero nga nag-abot-abot usab dinhi sa Cebu South Bus Terminal aron mo sakay kay mopadung usab sa ilang sa tagsa ka mga probinsya makita usab nato may ang taas nga linya sa mga taxi kay ang kini po mga taxi gaandam na podan kay ilan na naibawan nga daghan gyud kay mga pasahero nga magabot-abot nga adunay mga daghang dala nga mga bag, adunay dalang mga bagahe, daghang mga babae nga dili mahimong mag-jeep lang so magkinahanglan gyud sila nga mag-taxi hinungdan nga makita nato ning taas-taas sa puding nga linya. Usa ni sa nakapa-traffic karon dinhi sa Cebu South Bus Terminal ang kining linya sa mga pasahero. Inung linya sa mga taxi nga nagpaabot sa mga pasahero kay maanam-anam man gud ang pag-abot-abot ni mga pasahero. So na kay kapilian kung ganahan ka nga mag-taxi aron komportable ka mamahimo gyud ning taxi o kung usab napod sa gawas kay di man pwede makasud ang habal-habal po diri napoy daghang linya linya pod sa gawas ning South Bus Terminal sa mga habal-habal driver kining sa mga Grab kining sa Maxim aduna say pipila usab nga mga kan. So may gipaabot pa may nga karon taod hangtod na unyang kadlawon kay especially ugma na gyud ang balik sa klase ug ang balik na usab sa trabaho gipaabot pa ang daghan pang pag-abot-abot sa mga pasahero dinhi sa Cebu South Bus Terminal ug lakip na usab dito sa Cebu North Bus Terminal. Pero bisan pa man tuod nga pag-abot na sila dinhi ang himangno gihapon sa tuong tagdumala sa South Bus Terminal ug sa otoridad ngadto sa mga driver ug sa mga pasahero ang travel safe gud gihapon kitam. Back to you, Mai. Daghang salamat, Fem Marie Dumabo.